Maayong buntag mga hikalang igsuon. Hinaot unta nga maayo ang pagmata nimo karon. Sugda nato ang atong adlaw nga puno sa makadasig nga mga pulong. Kini ang programang magahatag og kusog, kadasig ug kasadya sa atong buntag. Ania na karon ang Kasikas sa Kabuntagon. Kasikas sa Kabuntagon. Kauban ninyo ang tingog nga inyong kasaligan, si Sir Bernard Pantaleon, nga magahatod kaninyo og mga tips ug mga kasayuran may tungod sa pag-uma, livestocking ug mga impormasyon sa maayong kahimsong ug kalawasan. Kasikas sa Kabuntagon. Kauban si Sir Bernard Pantaleon. Dalit ka nato sa SED Marketing. Ug karon ato nang sugdan ang Kasikas sa Kabuntagon. Wala, kumusta na po? Good morning ka natong tanan. O si Father Jing Duhay Lungsod ba ka na ito? Maayong morning! Dako makitog tingog nga pare. Boto asa na si Father Jing Duhay Lungsod garon. Maayong morning! Ito, good morning na po. Welcome sa ito ang programang Kasikas sa Kabuntagon. Nagyato na kinato sa SED Marketing Incorporated mga kapanyawan ha. Nga mo kinitigamag, tigapod-apod sa mga produkto. Tama na lamang sa SED Panyawan Coffee Mix, sa SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap, SED Liniment Oil, SED Kogon Herbal Capsule, SED Panyawan with Garlic, o gato ang SED Panyawan Plus with Mangosteen. Available na sa mga parmasya, butika, drugstore, mga groceria, diha sa inyong mga lugar. Available diha pod sa mga groceria sa JCA Wet and Dry Goods, sa New Pandana, Panabo City. Dito sa Kapalong, Davao del Norte sa may Mabuhay Grocery. Sa Labunturan, Davao de Oro na sa may Mabuhay CLC Grocery. Pag sa may Bisayan na Village sa Tagum City nasa KM Joy Store. Good morning nga mga groceria mga kapanyawan. Available ang ato ang mga produkto. So good morning sa Macau Sapaw. Happy birthday dahil sa mga nag-birthday po karong adlaw. Manginaot mi nga daghang pang mga birthday nga maabot sa inyong kinabuhi. Gikan na mo na sa SED Marketing Incorporated. O siyempre, dinipot sa DXDC. RMN Davao. Nagpabili nga number 1 nga stasyon sa radyo. Dinigya po sa kinatubukang Region 11. Atong ipadayon tong atong gibiyaan nga gisgutan na kabahin bitaw niya ng kuwan. Kanang menstruation or kanang rigla sa mga babae. Katong wa makapamati na itong una natong gisgutan. Unang naisgutan nato dito. Kabahin sa unsay mga angay maseran may tungod sa menstruation. Kay sigon ni Dr. Mary Ann Romero Fernandez, ako na lang siya ni-recap, no? Usa kini ka obstetrician, gynecologist sa smartparenting.com.ph. Aron mas masabtan kung ang anong adunay rigla, sigon kaniya, ang menstruation kay series of hormone driven events sa lawas sa usa ka babae isip pa preparasyon sa posibleng pagabuntis. Matag bulan nagapagawas ang ovary kon ovaryo o itlog kon ovium. So gitawag kanay mahitabo gitawag kining mao nga panghitabo og reproductive system nga ovulation. Dungan nini ang hormonal changes aron makapangandam mga matres or uterus. Apan kung walay nakasulod nga sperm aron makikita sa ovum, walay mahitabo nga fertilization nga may magbungga unta og bata. So kung walay fertilization nga mao giandam unta sa uterus nga lining para sa bata, ang kini voluntaryo or iyang nga mugawas ngadto sa puwerta sa vagina. Okay? So, niya karon ang mga mao kini karon ang makita nga dugo kung ginarigla or gitawag nga menstruation or menstrual period sa mga babae. So, ato nang ipadayon ha. Mo na itong gisgutan natin nakalabay Sabado. So, gibiyaan na to aron makasayran pod kay dunay upat ka pieces sa menstruation. So, ato ning sayron kung unsa ning upat. Dinala lang sa ato ang panagkuyog yapon sa Kasikas sa Kabuntagon. Standby.
Si Norvin Fuentes nag-anto sa sisayang liog. Nakoy sis diri sa liog. Ako jud siyang gipukusan og inom og side panyawan capsule. Ni gamay jud siya dahil dili wala na siya kirot. Na akong gikaingon kay naa jud siya effect. Epektibo jud ang side panyawan capsule. Norven Fuentes, 37, sa Kanhulaw, Lapu-Lapu, 50. Basta bukol-bukol, ised Panyawan Plus mo na. Produkto gikan sa Said Marketing Incorporated. Nagdala og dakong papel sa atong kahimsog og panagway ang saktong pag-atiman sa panit. Kung gusto nimo og saktong partner sa pag-atiman sa imong skin, gamita ang SED Celebrity Kojic Soap. Ang SED Celebrity Kojic Soap dunay goat's milk, olive oil, kojic acid extract, papaya extract ug vitamin E. Tanggalo niini ang acne, pimples ug dark spots sa atong panit. Duna pa'y antibacterial ug antifungal properties. So safe kining gamiton everyday sa bisan unsa nga skin type. Well, atong ipadayon ang mga kabanyawan, 4 ka pieces sa menstruation. So, gipasabot karon ni Dr. Romero Fernandez ang kabahin sa 4 ka hugna nga masinatian kung girigla ang babae. So, dunay 4 kahugna or kanang pieces. Number 1, menstrual piece. Magasugod ang menstrual piece kung ang itlog or ovum sa nakalabay nga cycle ang wala na fertilize. But pasabot nini, walay mahitabong pagbuntis. Mubos ang level sa hormone sa estrogen o progesterone hangtod nga bubiya ang uterine o endometrial lining pagawas sa vagina. Mamahimo nga makasinati ka sa ingon niini nga sintomas sa menstruation nga kasagaran mulungtad sa 3 ngadto sa 7 ka adlaw. So mo na mga kapanyawan ang menstrual phase. So dunay masinatian nga mga pagpanakit nini pod. A, pagsakit sa puson. B, pagsakit o pagdako sa mga suso. C, bloating or kanang butod. D, pag-usab-usab sa mood. E, mamahimo nga irritable. F, pagsakit sa ulo. G, dali kapuyon. Og H, pagsakit sa likod or kanang lower back pain. While ang follicular phase, follicular phase, maggasugod ang follicular phase sa unang adlaw sa menstruation. Mao nga magdungan sa menstrual phase. Nagapadala og signal ang hypothalamus nga makita sa tunga nga bahin sa brain or utok padulong sa pituitary gland aron magpagawas kini og follicle stimulating hormone or FSH. Kini ang nagapahibalo sa duha ka ovary nga nihimo gikan sa 5 hangtod sa 20 ka follicles. Matag usa sa mga follicle ang adunay sulod nga immature egg or ovum. Pero usa lang ang moabot sa majority nga mao kini kusog para sa estrogen nga maghimo og uterine lining sa gayon nga adunay mamugna nga bata. Mulungtad ang follicular phase gikan 11 hangtod 27 ka adlaw. Kung diin magsugod na sab ang ovulation. Ikatulo, katong ikaapat nga phase no, gitawag og ovulation phase. Tungod sa gisgutang nga pagtaas sa estrogen, magapagawas na sab ang pituitary gland og luteinizing hormone or LH aron magsugod ang ovulation or ovulation. Kini nga panahon nagapagawas ang ovary og matured egg padulong sa fallopian tube aron ma-fertilize ang sperm og magpundo sa uterus. Nining higayon mamahimo nga makasinati ka sa pagtaas sa basal or basal body temperature. Na basal body temperature og
pagbaga sa vaginal discharge. Mahimo kini sa ika-14 ka adlaw og mulungtad sa 24 oras. Mamatay og malusaw ang ovum kung walay fertilization nga mahitabo. Og ang ikaapat nga phase mga kapanyawan mao ni ang luteal phase. Luteal phase. Human nagpagawas ang follicle og ovum, mahimo nga corpus luteum kini. Corpus luteum o luteum tungod sa progesterone og estrogen. Mo resulta kini sa pagbaga sa uterine lining sa pagtuo nga adunay namugna nga bata. Dungan ini ang paghimo og lawas sa human chronic gonadotropin or HCG aron natimanon ang corpus luteum og pabagaon ang uterine lining. Pero kung walay nahitabo nga pagabuntis, gilayong mugamay ang corpus luteum og malusaw dungan ang pag-ubos sa progesterone og estrogen. So adunay metabo na usab nga regla. Unsa ang normal og dili normal nga menstruation? Kani ato ni nga sayron ha, pero break sa ta kadiot. Ginawas ako. Kadiot lang jud. Standby. SED Testimonies. Pagmatuod sa kaayuhan sa SED Marketing Products. Diabetic po ko, usahay ka nagtusok-tusokon akong mga lawas, masigasa. Mahaplas lang ko ana, mawala raman po ang mga binhod. Makarela, maghaplas ko gabi inigbatan ako, hayahay kay akong paminaw sa akong lawas. Kung mapaakan ko lamok, maura po na akong ihaplas. Unya, so maghaplas ko, di man po kadool ang mga lamok, di man sila mandool. Sa mga naminaw karon, naka-experience ko na the best jud ang Sedlenement o ang Pangyawan Coffee. Jocelyn Orongan, Bangkirohan, Davao City, 49. SED Testimonies. Pagmatuod sa kaayuhan sa SED Marketing Products. Okay, balikta. Nabiling nga pipila ka mga minutos mga kapanyawan. Unsa ang normal o gadili normal nga menstruation? Sa normal menstrual or sa normal menstrual cycle, ingon ni Dr. Romero Fernandez, magsugod ang paghihap gikan sa unang adlaw ang usa ka period hangtod sa unang adlaw sa mosunod nga period. Mahitabo kini matag 21 hangtod 35 ka adlaw o gamulungtad sa 2 hangtod 7 ka adlaw. So mga kapanyawan, kung unsa ang normal o dili normal nga menstruation. Tugma po na po atong ipadayon pani mahitungod sa menstruation. Atong dalikatan og hisgot kadtong gingong mga timailhan sa normal nga menstruation. So ato pa nang sayron ugma. Dinigyapon sa tuang kasika sa kabuntagon nga giatud kanato sa SED Marketing Incorporated nga mo tigama og tigapud sa mga produkto sama sa SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap, SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Kogang Herbal Capsule, SED Panyawan with Garlic, o ganito ang SED Panyawan Plus with Mangustin. Salamat kayo! May buntag ka natong tanan. Ako gyapon ni si Kapanyawan Bernarda Pantalion. Inyong nabati ang atong makalingaw apan makakaton nga tulumanon. Hatod kini kanato sa maayong kabubuton sa SED Marketing, ang kasika sa kabuntagon. Uban ni Sir Bernard Pantalion. At ang ilang gyapon kini nga tulumanon sa sunod nga higayon sa samang takna ug samang istasyon, ang kasika sa kabuntagon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.